Bahalag magsuwa og asin basta magkaon og lami ang mga anak. Mao kini ang pulong sa mga amahan nga nagpangga sa mga anak ug mga apo. Sama na lang sa mga senior citizens nga mikobra sa ilang cash assistance sa dakbayan sa Sugbo. Niyang report. Sa Barangay Busay, nagtapo kini mga senior citizens aron mo kubra sa ilang financial assistance. Dining buwana, kuhaon nila ang 1,000 pesos sa 12,000 nga gigahin kanila sa syudad matag tuig diin binuwan ang distribution. Si Lolo Militon, lipay kaayo sa iyang 1,000. Dili tungod kay gamito niya sa iyang kaugalingon, kundi ipalit kuno og mga gikinahanglan sa lima niya ka mga apo nga siya nagbuhi. Namatay na ang inahan sa mga bata ug ang amahan walay trabaho. Unsaon man nimong imong 1,000? Ay, ikot sa akong mga apo, kaya nag-eskwela ba akong mga apo. Pamalit og mga ilang mga school supply. Pila man kabuk apo nimo? 5. O pa rin pamalit nga. Kuha naman. Ay, ang uban napalit na, uban di man matingob dayo, kaya daghan man sila. Pero ikaw wala dai kay gipamalit nga mga maintenance tambal na. Doon ako, doon naman may supply sa barangay nga maintenance. Si Lolo Rodrigo usab, ang mga apo usab ang rason sa iyang pagkubra. Dako na kuno og ikatabang ang binuwan nga cash assistance alang kanila. Palit og pagkaon para sa ako mga apo, ang uban nga kuan palit nilang gatas ana. Walo na kabuk pero kuara na sa ako 3 o 5. Si Lolo Saturnino gipaagi sa komedya ang iyahang tubag apan tataw kayo nga ang mga apo gihapon ang iyahang giga hinanini. Mas pinangga pa kuno ang apo kaysa anak. Ipalit og tuba, Lingaw-lingaw. lingaw-lingaw, palit tuba, kinotel, aron malingaw. Wa pa tay maintenance dia. Na, aron dagana. Arthritis, high blood, hubak, hapit niya tanan. Ang Barangay Busay adunay kapin sa 700 ka mga senior citizens nga mikubra sa ilang cash assistance. Kabahin lang kini sa daghan nga mga senior citizens nga nangubra sa ilahang financial assistance karong adlaw. Walay problema. Walay problema diri sa Barangay Busay dahil na may sistema, ang sistema nato na may numbers na asay color na yeah. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.